Ang pagtubo sa Kristohanon buhat kini sa Dios diha sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi ingon nga magtotoo. Apan aduna usab kitay responsibilidad ingon na mga Kristohanon. Kana ang atoang hisgutan kung unsa ang angay nato buhaton aron kita motubo. Apan una sa tanan, maayong buntag o salamat sa inyuhang padayon nga pagsuporta nining atong gamay nga channel. Na unsay angay buhaton sa Kristohanon aron siya motubo. Una, magpabilin diha sa pulong sa Dios. Meaning, kinahanglan magahatag kita og regular nga pagbasa, pagtuon ug labaw sa tanan, pagtuman sa pulong sa Dios nga nakalatid diha sa Biblia. Ingon pa ang 1 Peter chapter 2 verse 2, desire the sincere milk of the word that you may grow thereby. Di lang pagbasa kundi pagtuman usab sa pulong sa Dios aron kita motubo gayon. Ikaduha, magpuyo diha sa pag-ampo. Kinahanglan nga kita kanunay makikistorya sa Dios aron kita motubo. Ingon pa ang 1 Thessalonians 5:17, pray without ceasing. Ang pag-ampo dili lang ritual o dili usa ka ritual kundi usa kini ka relasyon. Tungod kay ang Kristohanon motubo kung siya nagsalig sa Dios ug dili sa iyang kaugalingon. Ikatulo, maglakaw sa Espiritu Santo. Kinahanglan nga magpasakop kita diha sa Espiritu Santo. Ingon pa ang Galatians 5:16, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Ang Espiritu Santo mao'y nag-usab sa kinaiya sa magtotoo. Kung wala ang balaang Espiritu o ang Espiritu Santo, walay magapahinumdom kanimo. Ang fruit of the Spirit mao'y ebidensya nga ikaw nitubo sa imuhang pagkakristohanon. Ikaupat, aktibong mutambong ug muapil sa lokal nga iglesia. Meaning, makipag-fellowship ka o mo-join sa discipleship program. Ingon pa ang Hebrews 10:25, not forsaking the assembling of ourselves together. So, dili pwede nga ang usa ka Kristohanon mahimo siyang Lone Ranger Christian. Ikalima, magtuman ug mag-alagad. Ang pag-alagad dili lang para maluwas ka o dili aron maluwas ka, kundi tungod kay naluwas ka na. Hinungdan nga nag-alagad ka sa Ginoo. In Ephesians chapter 2 verse 10, for we are His workmanship. Ang maayong buhat resulta sa kaluwasan, dili basihanan nga ikaw maluwas pinaagi sa binuhatan. Ang pagtubo makita sa serbisyo o pagka matinumanon. Ikaunom, maglikay sa sala ug maghinulsol kun siya mapakyas ug makasala gayon. Meaning, kinahanglan ato ang ikinabuhi ang kining daily repentance and holiness. Ingon pa ang 1 Peter chapter 1 verse 16, be holy for I am holy. Dili perpekto ang Kristohanon. Walay bisan usa kanato nga perpekto. Pero dili kana dapat komportable sa sala. Ang tinuod nga pagtubo adunay pagbag-o sa iyang kinabuhi. Kung walay kabag-uhan, walay pagtubo nga nahitabo diha kanimo. Katapusan, magpakabana sa uban o magpahayag sa ebanghelyo. Meaning, magsangyaw o manangyaw. Ingon pa ang Matthew chapter 28 verse 19, go ye therefore and teach all nations. Ang nagtubo nga Kristohanon adunay kasing-kasing ug tinguha sa kalag nga sila makaila kang Ginoong Kristo diha sa ilang kinabuhi. Ang pag-ebanghelyo makatabang usab kini aron mutubo ka diha sa imuhang personal nga pagkatao. Ingon nga Kristohanon. Kanalang og daghang salamat sa inyong padayon nga pagsuporta og nagaampo ko nga kamo nakakaton niining atong mubo nga mensahe ning taknaa sa kabuntagon. Daghang salamat ug God bless kaninyong tanan.